Kasaulugan sa Pride Month, sentro sa istorya ang kalampusan sa usa ka LGBT member nga kanhing OFW nga karon successful businessman na. Ato siyang ilaylahon sa kwento ng Pilipino ni Jandy Esteban. Naningpalad abroad si Jade Polizon aron ni pursue ang hilig sa styles and designs. Sa edad 19 anyos, nahimo siyang head florist sa usa ka dakong kumpanya sa Dubai. Nakatrabaho usab siya sa Abu Dhabi. Tungod sa pagkugi, nakapundar siya og kaugalingong flower shop dinhi sa Davao City ni adtong 2014. Usa sa iyahang mga kliyente mao si Mayor Inday Sara Duterte. Siya usab ang ginakuhang florist sa mga dagkong event dinhi sa Davao City, lakip na ang mga social events ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero dili sayon ang iyang pagtahak sa kalampusan, labi na nga dunay diskriminasyon sa sama niyang lahi ang sexual orientation. Gani mismo ang iyang mga ginikanan naglisod sa pagdawat kaniya. Pero mipatigbabaw gihapon ang paghigugma ug karon ginasuportahan siya sa iyang mga ginikanan. When you're in your home and from there pa lang you are not accepted, you feel different, so kung hindi mo ma-overcome yon, you will never have the courage to face the world. Doon nagihapoy mga tao nga dili pa madawat ang LGBT, apan dili kini babag aron manginabuhing normal ug makatabang sa nanginahanglan. Gani ang iyang kaniadtong flower shop. Karon, doon na nay mga baligya nga mga gulay agig tabang niya sa mga kaigsuunang IP sa Marilog ug Baguio District nga nagasupply kaniya. Mitabang usab siya sa distribution sa mga relief packs sa LGU Davao. Si Jade nagpamatuod nga ang kadaugan sa kinabuhi wala masukod sa sexual orientation sa usa ka tawo. Apan anaa sa kakugi ug maayong pagtrato sa isig kaingon. Respeto lang siguro kasi we cannot judge anybody. Hindi natin alam yung pinagdadaanan nila. So, by just giving just a bit of that respect to everybody, that means a lot already. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.